Iyay! Unsa man ka? Iyay! Kagkai? Kusog kong dagan awa. Kita be. Oh, tama na. So gani wala dagan euy. Nakay plan pa i-prank natin sa inyong balawan. Prank na to sino ng balawan? Saan to pag-prank? Magpalit kog manok tapos iingan ko kulangan man niya ang kambyo nimo. I-prank mo siya. Mubalik ka dito tapos ingnan mo si Ninong Bulawan na kulang imong kambyo. Pero tama da ito pero atik-atik lang nimo kulang. Sige. Dala, magkuas kog money ha. Jar. Tara mani. Palit dito og chicken. Ina si Ninong Bulawan na kuan lang. Bali 80 lang pesos sa na chicken ha. Tapos pagbalik nimo ano ning ka sa kuha. Pag-atunin na to si Ninong Bulawan dito. Hanawin na to si Ninong Bulawan na Ninong Bulawan, dapat 20 man akong kambyo. Nanong 10 lang man imong gibalik. No? I-prank na to, no? Tapos suko-suko din ka dito ka Ninong Bulawan. Ano din ka? 10 lang yun imong gibalik sa kuha Ninong Bulawan. Ay ka no. Prank na to siya dito, no? Oh, sige. Ikaw, pagpalit dito chicken ka. Ikaw. Pilale. Bukas dikit. Pwede ako tagal sa kusang baba nagpadali ako. Ano? Ngayon dapat bili. Ay, wala ko yung papa. Kasi sa buhol. Pwede na, oy. Utang na lang ha. Pwede mo yung pwede sa balay ko, oy. Pwede utang na lang. Dapat ano, utang na ka? Ay, pwede cool. A few moments later. Ayo. Kuma. Ay, siya kumana. Ano? 90. 90 siya, 90. Nanti. Oh. Kambyo. Inan wala si papa. 18 man yung gisugo ni papa. Ano man yung 19 man ni? Inanon ko si papa ay. Papa, Oh, then may gihatag ninyong bulawan. 10 lang? Tapos sasama ng manok. Ako sang gibilin dito ah. Ang manok. Tapos ang gikambyo sa mga 10 lang. 20 man to. Dapat 20. Tapos 10 lang ang gikambyo. 100 man to. Uy, dapat i-prank kunta na to. Gitinuod siguro ninyo Bulawan. Just lagi kambyo sa imo ha. Uy. Tara kaya to na to si Kwan. Ninong Bulawan. Iyay. Unsa man ka? Iyay. Kagkai? Sa taim ng guro ni. Scott. Taysa. Ako may na-prank ng katamak. Ng tagtae. Guni sabi. Si Muta daw na pa or tae ba? No. Tae dyan.